Kuya, tibkir pala ito mga umulit na nga ito. Darigadangan ti pinilik ado, mabunga. Ay guys, antik manan ni mailiw kay kanyak ang militan agsubli kanya yun. Ne, pakita ko bunga ti mangga ni nagado. Nagbunga. Dakat nga si Bulon kahit kumuli ah. Kay bina. Lord, tuya ko ni may uray 51 kitawan kon kuha nalaingak pa lang ako malay at igitok-tok ti mangga. Nakadubungan na dyan, panak di mordong kita naka. Hello. Galak may sarayid din nga to. Makikita dat. Tuyat. Hello. Atik nga to ni Atik agala nga to takwa. Tang-tang ko di bunga na. May pinilig tikwa, gadgadangan. Kuya, tibkir pala ito mga umulit na nga ito. Gadgadangan ti pinilig ado, mabunga ng tini. Nulak mo kanina. Diba akon? Nulak ko daw. Dalawa. Ay, dabalay-balay ditoy. Ni, tanda nila maturugak pa lang. Naglayat tinaramid na nga. Ibalay-balay. Sabi na. No! No! Kapagdaan. Gayat. Nay. Naramid na nga. Balay-balay. Sitok-tok higdak. Cristo. Nay? Medyo magaling na lang. Tinag. Tumaba ako. Nagdiba ba yung narakamanggan? Hello. Ay! Naglayag-sayag. Hindi pa lang niya.